is Imbio, Ruben Iclio is my God. Ning kalibutan na dagantag madiskubre sa tong kagalingon gikan kaniadto kangtud karon nga panahon. Kini nga dulaan lugay na pud ni kay dito man ako ni nakwas pang jud. Depende man ko sa guide sa ayang gamot ni balik likos diba? No. Zero, nagusan. Pwede ta matanawan niya. Ah. Muna siya nga klase-klase ta karong imbensyon, invento o discovery sa atong kagalingon nga material nga lawas. Kaya gana manggod nga nadyo kay pruiba o evidence. Sa akong kagalingon, ako ay ko magtuo gani sad nga mainini ang dagan sa akong pagkatao. Kay labihan kadaghan sa akong nagian. Kay sa una sa Manila ko nagian ganin ako ng lie detector. Kanang butangan bitaw aparato ang imong diria, imong kasing-kasing pati diri nga porsyon diri butangan ng aparato para mapanjo nila ba nga naghimo ba jud ka. Usay makaingon ko si ang kagalingon. Kini sobrahan taw sa kaani sa tong kagalingon usay tamakan ta. Kung masobrahan ta kaayo usab sa tuig si katawo. Usahay halos dili na karespetuhan ba. Inana dyan siguro ang dagang sa panahon kay kuan man ning kalibutan na sa daghang tagbantayanan kining bata mo kini ang bunga sa pagminahalay sa mga ginikanan o sa ato pong ampingan ang panggaon ug disiplinahon sa nato ang bata nga magtubo di siya ba nga karapat dapat siya sa iyahang pagtubo. Kaya ang bata kung nimo labanan malikon ko wala nimo na gimahal ang bata kung makasayop imong bata kung nimo labanan wala nimo na gimahal imong bata. Kung makasala imong bata disiplinaha. Ayaw labani kay kung inyo ang labanan ng inyong bata magtubo na magdasa yun na siya hantod nga mahimo siyang salawayon sa iyang palibot. Muna nga ang bata bisan na sa gusto sa bata kung makabantay mo ilay yung buhaton ilay yung kabuton kaya wa man na sila nagunaw delikado pa sila mamumo man sila o maunsa ilhaji ng paningkamutan nga ilang maabot mo ni ang bata ug ang bata sab dili kabalo magdumot lay masamadago kay mabikil og gamay wa na magbungol na dayon dili na mo wa ni tingganay isnabay na nya diri jud mismo sa kuan jud diri sa dinang Thailand mo jud ang balaod gud kasagaran diri sa otro na nalimot na sila unsay gyaren diri sa dinang Thailand halos nawala na ang gitawag nga kuan ba matamis kanunay ang magpaubos kay nga naman mabikil og gamay pabarangay ka nawala na lagi wala na kuan diri nya ang uban po di pagay pabarangay barangon pod damay hinungdan barangon mo na nga ang ipambuli sa Ginoong Diyos Divine Master Being i-direct sir kanadto ang mapabilin nga mogamot ning kalibutan ang matang punos kay balidak ang anting material ug spiritual kay ang taong walay nakatunan sayo jud mawala ning kalibutan na busa kamo ng mga tao karon paningkamuti gini yung material nga dili jud na mawala hantud sa kanturan kay material isa ra jud siya kung mawala ka na siya wala na yun na siya basta ako balikon ko daghang salamat sa tanan-tanan nga nagpaliyo kanako gikan kaniadto ug hangtod karon akong alawas sa akong mga gabay nagapalibot nga kanako sa adlaw bulan ug biton nga nagrepresent sab sa adlaw gabi sa 24/7 sa tanan-tanan nagpaliyo napalibot kanako sa tanang nagsunod sa akong mga post gikan sa FB o sa YouTube. Dang salamat sa tanan nga nag-subscribe sa kuha ug nag-unsubscribe sad sa mga ni-like o nag-unlike sa tanan nga mga tao nga
diri sa kalibutan nga ang ipoy ang himutangan binunyagan walay bunyag kadang buhay sa batis sa atin lalong-lalo na sa aking Panginoon Diyos Divine Master Benedict Senior Master King of all Kings Master Bimborek Divine Grand Master Mas Madonna the First. Babay na kami muna. Bye. Gandang buhay sa ating lahat. Paalam sa inyo lahat. Gandang buhay sa ating. Thank you po ng marami.